Anda ba kayo mga kapamilya o kay Tusi o Call TV? Ay kabala ka, kanama na si Idol Coco Martin o kikang Julia Montesa. Coco Martin Sigabo Isbes. Karong June 22 tapuhon ha. Excited na gyapon. Dili lang sa Kapamilya Channel, Kapamilya na Live, ABS-CBN sa All TV3 o sa A2C Isbes. But TV5 is so na lang gyapon ta gyapon is best ha. Si Gabo Idol ni Coco Martin o kang Julia Montes is best. Karong mabot na June 22 tapuhon 8 PM onwards after TV Patrol. Dili lang sa Kapamilya o K2Z is best. Napay All TV Channel 3 is best. Makita tapuhon ang si Gabo karong mabot June 22 tapuhon. Dili lang gyapon sa Kapamilya is best. Sa morto ha, naadre sa Calivers, Santa Lucia Grounds, Kansaka, Consolacion, Cebu, Philippines. Sunod ako padakos takpen sa Mandawi pohon. Napay Danau City o Carmen, napay Southern Leyte, Philippines, Leyte, Samar, Biliran, og sa Negros Oriental napay Siquijor ug Bohol og sa kabahin sa Mindanao dinhi sa Pilipinas is best sa Coco Martin sa Sigabo is best. Karon mabot June 22 tapuhon 8 PM onwards sa tapuhon nara dire sa Consolacion, Cebu, Philippines. So akong pada sa takben sa Mandawi akong giganihato no. So morto ha akong kay pasabtan sa ako ha ang reminder sa ilani kang Coco Martin Sigabo is best. Idol lang gyapon ni Coco Martin. Sige lang, okay ra ta pod. Sa morto o goodbye.